Hello mga madi, for today's video ay pakita na ko madi nga nanguha day mi diri og kanang dabong ang tawag ana sa amoa or supo sa Bisaya lagi na madi nga supo ang pangan, pero sa English ana bamboo shoot nga nay kay kawayanan diri madi. So mo na nakakuha nga akong brother-in-law og bamboo shoot nga kamo madi kung nakasuway na mo ana katul din siya kay mura magugla dapo ang iyang panit or iyang kanang kuan bitaw niyang kanang hupakon katul kay na siya labi nagmasabot sa imong lawas mo nang amping gid mo sa manguha ana nya kada siya madi wala bi magdahom ba nga nagkana di ay kada makuha kay dili man gid kay mihinguha di dapita tagsara mi masumo ka na bisag duol na sa balay pero dili kaayo jud siya adto uno na mo sumo na madi gilampyuhan na hinay-hinay lagi kay kining wala pud maano dang nagkuan madi kanang naglimpyo niya sa akong giun katul na siya og mosabod sa panit. So imo gyud nang hinay-hinayon madi kini siya madi ba makahinom ko sa gagmay pa mi kini siyang bamboo shoot mo gid siya kwaon sa kong papa sa una niya pili na ko madi mo ra siya pinakapansit bitaw na mo kay dubuhon man siya madi patisan lang pero wala gid siya sagol nga karne niya kanang kuan na gid kay mi ato kanang murag feel na ko kortahan na gid kay mi ato basta makakaon mi og kanang ina na kay sa ako nang gingon murag gid siya pinakapansit na mo lagi niya labi nga man gid pud siya madi ambot og nakakaon na baka mo ana lami na siya kaayo adubohon lang patisan tan na niya balik ta madi no kung pananglitan madi dili jud mo sumo na madi kung tagaan mo chance madi ba nga makasuroy or maka-experience kinabuhi sa bukid unsa inyong gustong buhaton madi kay kami sa una madino bisag sa among kalisod grabe gid kay ka-rich ang among experience kay ngano kanang abunda magid kay mi sa mga prutas madi adto gud mi sa kalibunan or adto mi sa kakawin manguha ra gid mig pinya didto nga mga wild nga mga pinya nya santol kay bito tanan name it murag wala ra gid siguro kanang prutas sa amo madi kana ra gid siguro grapes kay murag ambot og diin na pud na siya pwede sa bugnaw ra man ang dapit o kanang apple pero kanang mga uban diha sus daghan jud kay kag makuha madi mo na nga bisag tuod og kanang lisod mi sa panud-an pero sa mga prutas ay abunda gid mi madi unya kuan jud mi kaayo kanang makakaon gid mi sa among gusto basta ingon ana na hisgutan gawas lang sa sudan madi kay kanang buwad madi bisag parutput ra nga buwad madi ay good maglaway gid ko ana madi kay ang mapalit pud sa amo lagi mga gidikanan madi katog yung pinakapino nga buwad nga murag dili na buwad og kumbaga pero sa ako nang madi bisag unsa pa na kalisod or bisan unsa pa kalisod ang nagian madi mo jud nay akong ikapanghambog karon nay madi nga mo nay nakamugna nga strong mi bisan pag asa mi ibala or asa mi ibutang wa gid mi atrasan nga mga kuan kay tungod sa among kuan na nakagamot na gini among ka kuan madi ang among ka comment madi kung asa mo dapit ang makahibaw ko bisaya kung asa ninaabot ang akong video kay mo na tinuod madi di ako kaila kang tagres ang gid ang akong mga followers and friends ganhi sa Facebook so isog ana mo na siya madi for today's video dasang kay salamat sa kanunay ninyong pag-support pag-like pag-share asa man mo karon na kay siya nga tabang madi nga makalahutay ta aning FB world kay di bigid lalim no so mo lang to for today's video adios.